Session 2 sa ato ang Bible synthesis. Two important Bible words. Una, ang pulong age. Kini nagpasabot og yugto sa kapanahunan. Kini kanunay nga gihisgutan sa Biblia sa King James Version. Og usahay gihubad nga kalibutan o world sama sa atong nakita sa Galatia 1:4. Ikaduha nga pulong, dispensation. The past, present, and future ages are characterized by the way God deals with and or governs His people during that particular time period. Ang pamaagi sa pagdumala sa Dios sa mga tao sulod sa usa ka kapanahunan gitawag og dispensasyon. Sa yanong pagkasulti, kini mao ang partikular nga pagdumala sa Dios alang sa partikular nga mga tao sa usa ka partikular nga yugto sa panahon. Ang pulong nga dispensasyon makita sa labing minos siyam ka mga teksto diha sa Biblia. Siyam kahigayon mabasa ang pulong dispensasyon. Mabasa kini diha sa Lucas 16:2 ngadto sa 4 sa King James Version English. Ikaduha, 1 Corinthians 9:17, Ephesians 1:10, Ephesians 3:2, Ephesians 3:9, Colossians 1:25, o 1 Timothy 1:4. Karon mo anita sa mga definasyon sa pulong dispensasyon. The Greek word oikonomia means economy. Ikaduha nga paghubad, pag-apod-apod, to dispense. Ikatulo nga hubad, pagdumala. Sa English, to deal with. Ikaupat, pagkatinugyanan o stewardship. Ikalima nga hubad sa pulong oikonomiya, pagdumala sa panimalay, household management. Ikaunom, supervision, superintendence. Ikapito, administrasyon. Now, ania ang mga rason nganong importante nga pagatun-an ang Biblia diha sa dispensational nga pananaw. To study the Bible from the dispensational view. Unang rason, God commands us to study the Bible, rightly divided. Because God has changed His dealings with man from time to time. Tungod kay giusab sa Dios ang iyang mga pamaagi sa pagdumala sa tao, matag karon og unya. Kinahanglan nato nga tun-an ang mga dispensasyon aron masiguro nga dili nato masagol ang mga programa sa Dios nga makahatag kanato og kalibog. Ikatulo nga rason nganong tun-an nato diha sa dispensational nga pagtan-aw, because it guarantees reward for being faithful in teaching His Word. Atong mabasa sa 2 Timothy 2:15 ang phrase approved unto God. So tungod kay kini nagarantiya man og ganti alang sa pagkamatinud-anon sa pagtudlo sa iyang mga pulong, nan ato ang
tukion o tun-an ang Biblia sa dispensasyonal nga pagtan-aw. Ikaw pat nga rason, because it gives us fulfillment and satisfaction in our Christian service. Tungod kay naghatag kini kanato og katumanan ug katagbawan sa atong Kristohanong pag-alagad. Nga siguro kita nga ang atong gibuhat maugyod ang gisugo sa Dios nganhi kanato. Ang sunod nga atong hatagan og pagtagad mao ang mga grafiko nga mga angay natong hatagan og konsiderasyon sa pagsabot sa mga kabag-uhan nga gipahayag diha sa balaang kasulatan. Now remember, at one time, man and woman wore no clothes. Dunay panahon nga ang lalaki ug ang babae wala sila'y sapot kaniadto. Apan karon gisugo sa Dios ang mga magtutuo nga magsapot nga may pagka masaranganon or to dress modestly. Sa nangaging dispensasyon, ang tao kinahanglan maghalad og mga salampati, nating karnero, kanding, ug baka isip halad alang sa pagkuha sa mga sala. Kini tataw nga natapos sa dihang gihalad si Kristo didto sa Kalbaryo. Matud pa sa Hebrehanon 9:13 ug 14. Hebrews 9:13 ug 14. For if the blood of bulls and of goats and the ashes of an heifer sprinkling the unclean sanctify to the purifying of the flesh, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God. Diha usab sa Hebrews 9:28 ato kining mabasa nga mga pulong. So Christ was once offered to bear the sins of many, and unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation. So si Kristo ang nahimong halad alang sa paghugas sa sala sa tanang katawhan. Hebrews 10:4. For it is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sins. Sa Cebuano pa, kadili gayud mahimo nga ang dugo sa mga baka ug sa mga kanding makapala sa mga sala. So dunay ritual nga gisugo ang Dios nga kinahanglan nilang buhaton. Apan dili kadto maoy hingpit makatangtang sa sala sa mga tao. Apan pinaagi sa halad sakripisyo ni Kristo didto sa Kalbaryo sa cross, nahingpit ang wala mahimo sa mga seremonyas nga halad sakripisyo. Nahimo kini ni Hesus Kristo. Kaniadto ang lagda sa panggawi mao ang mata sa mata, ngipon sa ngipon. Kini sa nahitabo sa dispensasyon sa tawhanong panggobyerno. Apan karon, kinahanglan na natong higugmaon ang atong mga kaaway. Nagpasabot nga dunay pagkausab sa pagdumala sa Dios, sa kanhi ug sa karon nga dispensasyon. Tanaw nato ang Roma kapitulo 12 bersikulo 19 ngadto sa 21. Dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, Vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Therefore, if thine enemy hunger, feed him. If he thirst, give him drink. For in so doing, thou shalt heap coals of fire on his head. Be not overcome of evil, but overcome evil with good.
So dunay pagkausab sa gihatag nga mandato sa Dios. Now, kaniadto adunay napulo ka sugo nga gisulat diha sa papan sa bato. Ug kini gihatag sa Dios pinaagi kang Moses. Kini usa ka sumbanan sa pagkinabuhi nga kinahanglan buhaton sa matag tao nga nailalom sa mao nga sugo. Apan karon, ang balaod gisulat na sa atong mga kasing-kasing ug ang motibo sa matarong nga pagkinabuhi mao ang gusto nga buhaton sa tao sumala sa dikta sa Dios diha sa iyang kinasuluran. Dili tungod kay dunay sugo nga nagagikan sa gawas, kundi tungod kay dunay impluwensya nga naglihok diha sa sulod sa usa ka magtotoo busa buhaton niya kung unsa katong giisip nga matarong. Ikalima, kaniadto adunay tabernakulo ug sa ulahi usa ka templo diin ang Dios nagpuyo dinhi sa yuta. Makigtagbo ang Dios sa iyahang katawhan pinaagi sa tabernakulo ug sa templo. Didto sa usa niini kinahanglan mo adto ang mga tawo aron sa pagsimba. Usa lang ka lugar ug didto kinahanglan maghiusa ang buot mo simba sa Dios. Karon, ang Dios sa atong panahon nagpuyo sa atong lawas isip templo sa Dios. Wala siya nagpuyo didto sa templo nga mga hinimo sa tao, kundili diha sa kasing-kasing sa mga magtotoo. 1 Corinthians 6:19-20. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? Verse 20. For ye are both with a price, therefore glorify God in your body, and in your spirit, which are God's. Gisulti dinhi ni Apostol Pablo nga ang templo nga gipuy-an sa Dios sa kasamtangan nga panahon mao kadtong naa sa sulod. Ang atong lawas ang gihimong templo sa Dios. Lawas sa mga magtotoo. So karon si Kristo ang atong mahimayaong labawong pari mipuli sa pagkagrupo sa mga pari. Ikaunom, kaniadto kinahanglan ang usa ka tawhanong pari ug siya usab ang muhalad ug mananap. Karon si Kristo ang atong mahimayaong labawong pari, mipuli na sa buluhaton ug posisyon sa pagkapari sa daang tugon. Hebrehanon 4:14 ngadto sa 16. Seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our profession. 15. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like us. We are yet without sin. 16. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. So si Kristo ang nahimong labawong pari alang sa tanan sa kasamtangan nga panahon. Ikapito, kaniadto kinahanglan bantayan ang mga ritual nga mga adlaw panahon, katuigan ug bag-ong bulan. Karon kining tanan ritual nga mga adlaw nga gikuha na sa Dios. Matud pa sa Colossians. So nganong nakasulti si Apostol Pablo niini? Ingon siya kini gipapas na, pero ngano nga nagpailalom paghihapon kamo
niining mao nga mga ritual nga mga adlaw nga matud pa sa Colosas 2 kini gikuha na sa Dios. Ikawalo, kaniadto adunay gipadayag ang Dios nga mga ilhanan. Adunay mga kahibulungang mga buhat ug mga milagro nga gidisplay sa Dios. Makita ang pagsilaob sa sampinit apan dili init ug wala kini maugdaw. Adunay gipalutaw nga ulo sa wasay ug adunay kalayo gikan sa langit nga milamoy sa halaran. Adunay gipakita nga mga panon sa langitnong kasundaluhan aron dipinsaan ang Israel. Adunay mga panahon nga ang mga patay nabuhi. Adunay mga panahon nga ang tubig gihimong bino. Adunay mga panahon nga ang naputol nga dalunggan giuli. Ug adunay panahon nga usa ka tawo ang misaka sa langit pinaagi sa karwahe nga kalayo. Adunay usay panahon usa ka tawo ang naglakaw ibabaw sa tubig. Kining tanang mga butanga wala na mahitabo sa kasamtangan nga panahon. Karon ang atong pagtuo ug ang kompleto nga pulong sa Dios na ang nagdugtong sa gitangtang nga tali sa Dios ug sa tawo. Sa pagkakaron dinhi lamang una taman ang ato ang pagtuon, ang ato nga pagtuki atong ipadayon sa sunod nga sesyon.